Hello, happy Sunday morning everyone. Nasa tayo sigutan mga kaigsunan. Kabayan ining ato ang pagsabot sa pagtulunan. Akong hisgutan kini mga natukod nga mga tinuuhan sa unang panahon sa tuig 2085. Timan anatong makaigsunan nga sa wala pa si Kristo nagtukod usa ka simbahan base sa malang kasulatan sa Mateo, Ebanghelyo ni Mateo San Mateo Kapitulo 16 versikulo 18, wala man niya hinganli, nagtukod siya pero wala hinganli. Mao ba nagikagubtan sa atong mga kaigsunan nga nas laing sikta, nas mga nagkadaya mga tinuhan angkon-angkon asay tinuod nya 60,000 baya nang narestro na sa Security Exchange Commission nga ang magtutukod tao, so dili manuluwas, dili makaluwas. Tinuod nang giyon nga walay reliyon makaluwas. Kung ang reliyon narestro sa Security Exchange Commission, dili gid makaluwas. Kaya ang tao nga nagtukod nagparestro sa SEC, dili manuluwas. Lahi sa usa ka simbahan, usaha nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga makaluwas. Ngano man ang nagtukod mismo si Kristo mangluluwas. Mabitaw nang giingon nga ang usa ka simbahan nga gitukod ni Kristo makaluwas, kay si Kristo manluwas man. Si Kristo is the principal cause of salvation. Ang usa ka simbahan nga gitukod is the instrumental cause of salvation. So adunay reliyon o simbahan nga makaluwas kung magpasakop ta diha kay tinuod sa Ginoo manluluwas. So ug unsay mga implementasyon pamaagi sa Ginoo kaayo sa katawhan. So mosunod ta sa usa ka simbahan nga diin wala hinganli atong pangitaw na mga ilhanan mga timaan. Sa una ba yung panahon kay nga na may nag-una nga tinuhan nga si Abraham ay gihatagan og dakong katungod sa pagdumala ini maong pundok sa katawhan. Sa tuig 2085 gikanlan man ning Judaismo. Unya nasundan ni walay tino og kinsay magtutukod, anonymous. Atong tuig 1,500 years before Christ pa niya. So perting dugaya pa hangtod nga ikatulo Isyaba Mahabira nga Jainism ang iyang gitukod 599 years before Christ. Wala pa si Kristo. Nya ikaupat kini si Gautama Buddha nakatukod pod og Buddhism atong 560 before Christ. Unya totalo na to ni sumadahon ni nakatukod pa si Lao Tzu, Taoism ang iyang gitukod atong tuig 550 before Christ. Pag sumaday ni 1,535 years tanan usa pa ni Buddha sadyang nagkataw ang atong Ginoong Kristo nga ang iyang ministry from 30 to 33 AD nagtukod siya usa ka simbahan, usa ka tinuhan mao ning ikaunom. So karon dito ta sa pag-ila sa timaan, asay tinuod nga tinuhan, asay tinuod nga simbahan nga angay ta magpasakop kay ang the principal cause of salvation si Jesus Christ nya ang simbahan nga iyang gitukod usa ka simbahan instrumental cause of salvation. So dito ta mangita ta kay wa man hinganli sa Mateo 16:18 ang matimaan atong pangitaon. Una, kung magtukoy ta asay tinuod nga tinuuhan, asay tinuod nga simbahan nga angay natong pasakupan, ang pinakakarang simbahan gikan sa 30 to 33 AD. Unya karon tuig 2025. Kung i-minus na ito ng 33 AD, tuig sa itong Ginoo, mo igo sa 1,992 years. Mauna ang edad gidugayon sa usa ka simbahan nga matuod nga simbahan nga usa ka simbahan gitukod sa itong Ginoong Kristo. So dito tas gidugayon naabay mga simbahan sa Protestant na restore sa Security Exchange Commission nga edad og 1,992 years ang gidugayon wala. So makaraan nga simbahan na mugna natukod ng tuiga 30 to 33 AD usa ka simbahan gitukod sa Kristo ni edad na og 1,992 years. Timaan na ang gidugayon. So ato tas karaan nga simbahan dili para sa nang bag-ong nitumaw lang nga 610 AD dito sa Mika
si Muhammad nagtukod Islam. Unya kining Lutheran 1517 AD sa Germany, Martin Luther. Kaning Bible alone, sola pide, sola Eskriptura. Ang mga tao nga mga sumusunod, dili mo tog, dili mabasa sa Biblia litra por litra. So wala. Unya narabas sa Juan 21:5 nga bisan ang kalibutan dili paig nga kasudlan kung isulat ang tanan. So daghan ang wala masulat sa Biblia. Unya unsa naman ni mga kaigsunan nato nga nagsunod ni Martin Luther siyang pagka aman sa tanang bakakon. Dili mo to dili masulat sa Biblia litra por litra kinahanglan mabasa. Bible alone, Bible sola pide, sola Eskriptura. Unya nagsunod-sunod na ni mga tinukod og tawo gikan atong 33 AD. 1517 sa Germany mao ni si Lutheran Church, Martin Luther. Sa 1521 kaning Anabaptist ni Thomas Munzer og Nicholas Storch. 1523 AD sa Switzerland kining Reformist Church ni Zwingli. Hangtod nga daghan-daghan ani nga ni abot sa tuig nga kining 1863 ang Seventh-day Adventist ang founder ni Ellen Goldwhite. 1863 na pero diri gani sa kasaysayan 1860 so bisag asa na nga tuiga sundon. Pero sa ilang rehistro 1863 dito sa USA, Amerikano, kaliwatan. Unya kini pong Pentecostalism na po diri 1900 AD sa California, USA. Mo ning gitukod ni Charles Parham. Superti ng dugaya, layo kay gintang gikan sa 33 AD. Unya asan ta magsunod kanang bag-o lang mga simbahan nga gitukod og tawo nga girehistro sa Sikh ug katong karaan ng simbahan. Nga wala hinganli kung sa pangalan ng simbahan. Basta kay si Kristo magtukod mo na ilhanan nga karaang simbahan. Karaan nga tinuhan. Unya karon diri sa 1914 AD, imbes nga Pentecostalism, dugangan pa oneness, Pentecostalism. Nya tulo ka tawo ang kasusyos negosyo. Founder Frank Ewart, J.T. Haywood, and Glenn Cook. Atong 1944 AD, ika-34 na ni nga sa akong sumada diri sa Security Exchange Commission nga tao ang magtutukod pagka 1914 AD. Diri sa Pilipinas, si Felix Isagon Manalo ang magtutukod Iglesia ni Cristo. Iyang ipangalan ang siman niya Iglesia ni Cristo. Kay aron pagpamatod nga mao gyud ang siman ni Cristo, pero na may founder nga tao dili manluluwas, dili makaluwas. Unya narehistro man si Security Exchange Commission dito sa Punta Santa Ana, Manila. So naay lugar na dito narehistro. Unya ang tinuod ni Cristo nga usa ka siman asa man tukod. Unya ni edad nag 1992 years ang gidugayon karaan kayo. Mao na mga kisyon nga daghang mga timaan sa siman nga ko sa atong Ginoong Kristo nga dito tang bisag gilingan lan ana ang pagkabalaan anong balaan man ang inahan sa Dios si Mama Mary gihimong kasangkapan sa kaluwasan nakapaton ta kaluwasan tungod sa usa ka babay nga nisugot nga ang lalang sa Espiritu Santo dito pagihon ang usa ka bata nga mataw nga si Batang Hesus ang atong Ginoong manluluwas. Nya gumusugot na Santa Maria nga dito pagkatawhon ang manluluwas. Walay kaluwasan maabot nato diri. Pero gipili man sa Ginoo nga ang usa ka babae nga walay buling mansa sa pagpakasala mao Santa Maria. So pasalamat ta kay natay inahan, dili ta ilong tuapos. Unya sa 1 Korinto 1:24. Iyang din nga ang kaalam dili mo puyo sa usa ka lugar nga mahugaw o usa ka dapit nga hugaw. Nya ang kaalam diha mauman ang atong Ginoong Kristo, siya ang kaalam. So klaro kayo nga si Birhen Maria walay buling umansa sa pagpakasala kay gipili sa Ginoo nga dito mataw ang balaan nga bata. Mao na nga balaan usa ka simbahan nga dito ko sa atong Ginoong Kristo tungod kay makita nato nga ang inahan sa Dios dili Dios-Diosan kundi tinuod nga gilarawanan nga tuan na sa kingharian sa Dios to na sa langit. Si Mama Mary nga naagay display sa simbahan. Unsa na nga simbahan? Kay daghang mga simbahan nga di makita ang mga larawan sa mga balaan. Yang anong maingon ta nga sa una, ang mga simbahan sa una, wa pa may simbahan sa una nga para sa mga dagkong building, mga tulda-tulda pa to sa una.
labi na panahon ni Haring David tulda nga din ang usa ka kaban sa kasabutan gilalin gida nga tos ihang tulda nga pertinipay niya kay dungog alang kaniya nga usa siya ka ari nga ayang tulda dito gibutang ang kaban sa kasabutan nga ang sulod nga dito ang napukasugo sa Dios ang papan nga bato og katong mga linukot nga basahon nga mao ba nagikolekta ni San Jeronimo no nga nakolekta niya tanan-tanan mga linukot nga basahon ikaabot ba 35,000 manuscripts 35,000 ka mga linukot nga mga basahon nga mao ni gitagik niya nga nahimong balang kasulatan nga ang mga tao sa usa ka simbahan nga tingog sa atong Ginoo mao gisangunan sa lamdag sa Espiritu Santo mamugna ang balaan nga basahon ang daan ug ang bagong tugon. San Jeronimo na nag-antos og pangulikta ng 35,000 manuscripts. Mao nang dito sa kaban sa kasabutan nga gilalin tos tulda ni Haring David nga nagsasayaw siya sa kalipay pagdayeg pahimay sa Dios nga ang iyang altar dito nabutang na plastar uban sa duha ka kirubin nga mao ang presensya sa Dios dito sa altar nga sapiro. So take note mga karaan gani nga tinuhan karaan nga simbahan sa una tulad-tulad ra pero karon gihimo na jud ng sakto kay kabalo may high-tech na so improve improvise nga mga pamaagi nya kining tinuhan ni Abraham kay mao man ni pinakauna nga tinuhan sa una nga nito mao ning nasunod ni Moises hantod sa mga sumusunod ni Moises hantod sa panahon karon nga hantod sa pagkatawo ni Kristo ang uban nga balaod iya man sa mga Hudiyo katong balaod sa Hudiyo nga 613 613 ka mga balaod sa Hudiyo masunod baguna sa mga tao maglisod mga nig sunod sa isa o duha tulo ka balaod katubang 613 mao man tagi koreksyonan ni Kristo ipang koreksyonan niya kay wala na mamao ang ilang pagdumalas katawhan man mga kaitsunan nga ato yung sabdan mayo ang history ba kasaysayan sa basa ni Propeta Isaías 41 versikulo 4 ang Ginoo mo'y nagpahiluna sa kasaysayan dapat sa Job 8:8 read the book of historiancy mo na nga kinahanglan dugang pagtuon nya wala tayo lain nga buhaton kung nili ang pagtinabangay pag inumpuay ang tumong tinguha sa usa ka simbahan nga ito ni Kristo natay relasyon nga to sa Dios relasyon mo ng relihiyon so dili maayo nga moingon nga walay relihiyon makaluwas kay kanang relihiyon usa ka relasyon nga to sa Dios asa man tap nga paagi sa dapit nga makabaton tag relasyon nga to sa Dios pinagi sa iyang simbahan nga na din ang edukasyon nga ihatag nga to sa katawhan pero dili na sabdon nga ang usa ka relihiyon dautan kaya ang gitudlo diha wa nagtudlo din dautan kundi naghatag og pagkamatarong sa tao kung naa magaling tao diha sa maong simbahan nga gituon sa Ginoong Kristo nga nakasala tawhanon ng pagpakasala dili ang simbahan nakasala kundi kanang tawhana lang sumo nang dili ilang pornas ipanagna sa tong Ginoong Kristo nga ang iyang gitukod nga simbahan bisan ang kamatayon dili makabuntong ni ana naa may apostolic succession connection gikan ni San Pedro ang unang tao nga gisaligan niya nga gipialan sa mga yabi dito sa langit ang pasabot nga ang balaod nga iyang itukod din sa yuta gi-approve na nga balaod dito sa langit mo na nga ang idili niya yuta dili ito sa langit ang itugot ni yuta itugot sa langit mga pamaagi na ang aing sundon sa usa ka simbahan wala naghatag og kadautan sa tao dili kaluwasan ang katuyan man nang makirelasyon ta ato sa atong Ginoo pinagi sa pagpasakop sa usa ka simbahan kanang tinuhan relihiyon so anaa ang kaluwasan diha sa relihiyon kung magpasakop ka kay ang nagtukod mangduluwas ng atong Ginoong Kristo. God bless salamat o marato.